RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Nald, Minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lasab ang akong address diri sa South nga bahin sa Cebu. Punto medical kini ug may pagka-personal ang akong suliran. Kabahin kini sa namatikdan ako sa akong asawa. Gikan magunay siya nga miabroad. Apan aron ninyo hisabtan, sugdon ko sa wa pa siya makalarga. Ingon ini ang mga panghitabo. Swerte ang Rosana na Rosana? Katong amiga ni mo nga miabroad? Oo, good. Ano naman? Pagbuwag nila sa iyang ka-live-in, nilarga sa gawas sa nasod. Nakakita na hinog afam, na minyo. Haya-haya na siyang kinabuhi, uy. Sakay-sakay na magyating tanahan. Mas apiki para ba tuog naong nako? Oo, mo man ay gusto sa mga foreigner. Kita bitaw kog kuan kanang vlogger nga babae nga grabe jud ka apikig naong. Pero naminyo nya pinangga kay sa Amerikano eh. Laki sa. Hindutan nila, uy. Sabi ay ibog ka. Ibog ka nila. Nya ganahan sa kam adtos gawas. Da, umato kong gawas pa, may dragi ako mahimo. Kay minyo naman ko. Aw, lagi. Pero, unsa ka kung manarbaho ko sa gawas na? Sa? Anong muadto pa man siya o gawas? Na, ambot bitang Irene mo eh. Nga may tabaho man unta ko. O siya po may sideline masad siya sa kuan? Sa online? Online selling? Tingali gila ay lang na siya nga way trabahong klaro. Nya, siya man na kuan na ma. Dayon na ba nagpanluod na ba kung dili natutugutan? Oh, pasuwaya lang og larga. Mabalik raman bitaw na og dili maayo ang iyang lakaw didto. Maayo ka ma?
Agoy, lisura, Ana Baynalda. Kay nga naman, Unsa oram lang limo, ha? Ang mga mabugnaw nga gabi, eh. Oh, ha? saba niya ay yabag mangga. Hanggaw mangga bayarik ay. Aw, tok na bay. Unsa oram lang ang atong panginahanglan anak isip lalaki. Nagduda ka nga mangita og lain? O kaila man ta. Ug nakailagi ko nimo nga love man jud kayo nimo si Irene sukat pa kaniadto. Mao ko na imong gipakaslan. Pero si Irene bay, makaagwanta ka na nga, wa ka. Unsa? Unsay buti mo ipasabot bayarik? Agoy! Bay, kabata pa ba yan ang Irene, bay? Mangugo na natog 5 ka tuig. Ug napay lawas mong asawa nga murag wa maunsaay. Agoy! Maibgan ba yun ang mga foreigner dito sa gawas, bay? Bayarik. Sa pagkatinuod lang, mo sa labi na akong gikabalakan ang gisulti sa akong amigo. Ang bahin sa among pagka magtiayon sa akong asawa. Unsaon naman lang. O nakalarga gyud ang akong asawa sa gawas. Sa primero, murag madapan na mo og tambal ang among kamingaw. Apa nagkadugay-dugay, nakabantay ko nga maglikay na siya kung mutawag ko og video call. Daghan na siya pasangil. Ug labaw sa tanan, ang gusto niyang magsigi og extend sa iyang kontrata. Kay katarungan niya, aron ko na may makatigom. Tuod man, nakatigom-tigom og nakapausab yun hinoon mi sa among bahay. Og nakapalit siya mig multicab. Pero, 5 ka tuig sa mi nga nagkabuwag. Hangtod nga miuli siya. Ug unya, Ay, sa katapusan. Nauli na gyud ang tanang bisita. Nangita ko nimo. Naraman di ka din sa tong kwarto, eh. siyempre, nangandam. Nangandam sa unsa. Siya, unsa. Mangutala pag na siya, Ay, Dali, be. Mingaw na ba kay ko na imo? Makpanyo sa ko. Maghapat sa ko, eh. Ayun niya na lang na, human sa first round. Ha? Mingaw na kay ko nimo. Duwang tag maligo man, Oh, huy. Kini mo, underwear, be. Ay, tapa, huy. Nipahilo na ka magod sa ubos. Wala lagi ko kapanghugas, amaw. Kanito pa kung kaon ining may hugas-hugas. Hala, ha? Ay, Baho. tapa. Anong may hunok man ka, ha? Kimingaw na ko na ni mo. Kalain ako baho, Ay katawa ba Ikaw rin akong isultihan ini. Kay nagkinhalang kong ideya sa lain. Kay gruman sa masagod kaha nimo siya nga, wa ka panghugas. Labkawa, gini, bay. Pero, sikan raw na mo ba ba? Oh, Nakaligo nami. Pero mauro maghihapon ang baho. O nakabantay ko. Nga, luag na. ha? Uy, di ba dapat hugot na? Kaya di magkatuig gud mong way kontak, di ba? Kami gani sa akong asawa kun, wa may kontag usak si Mana, kun muli siya sa ila. Inigbalik niya, mura maganig. Mabalik ang iyang pagka-virgin. Mao ba bay? Misalig ko sa kong asawa. Ug wa ko'y pagduda sa iyang love diri nako. Apan tungod sa kong nabantayan sa iyang pag-uli gikan sa abroad. Murag nahugawan na mahinuon ang akong hanauna. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana.
5 mi katuig nga nagkabuwag sa akong asawa, kay nanarbaho siya isip OFW sa laing nasod. Mausa ba di ay ang baho o odro sa kinatao sa babae kung magkaedad? 40 na siya. Ikadawang pangutana. Paggamit sa dako niya, medyo luag na. Di bagod nga tungod sa kadugay na nga wa mi kontak, matud pa sa kong amigo, murag mabalik unta siya sa pagkaberhin? Ikatulo pangutana. Dili malikayan nga mahugawan ang akong nauna, nga basin may laing lalaki nga gikalambigit ang akong asawa sa laing nasod. Posible ka ha? Ikaupat o katapusan. Unsa may akong buhaton ini niya? Kay nabalakas sa baya ko na kung tinuod man ang akong pagduda, basin kung matakdan sab ko. Pwede ba na ako siyang ipa-check up? Pero basin og malain sab siya. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nald. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usam nako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Cosmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga healing begins when forgiveness is chosen. Masayop mga tao, may di masayop na to. So, katong mga panghitabo nga dugay na, di na lang to, mo na gibutawag og water under the bridge, no? Labay na lang to. Kinsay nadihado, kinsay yamado, magpasensyahay na lamang. Di na tuting kayo og balik, kay biskay na ayon na ang sabad, mo bleed na sa balik. Bawagin na kinabuhi. We learn more to our indifferences, maglalis na, pero nagkahuman, labano good, lalis na kayo, di batip sa kayo ng yango-yango lang ka pirme. Di man ta magkakaton na nagdali ka ng uyon-uyon lang ka, bisag supak sa imong kagustuhan. Supak ka, di i-voice out nga nung supak ka. Pero nagkahuman, good, murag tennis game ba, murag boxing, labano yung nagkahuman. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Nald, 55 years old, taga south of Cebu. Asa ka na, di ba ka? Talisay, Glanilla, San Fernando, Naga, Sibunga, Karkar, nga to na sa Dumaguete, Dumaguete, Dalagit, Argao, no? Mayong pagpaminaw diya sa mga taga south of Cebu. Nade ko i-greet, no? Mga taga Kuan na siya, taga Banawa, no? Silingan din nila na atong incumbent president karon sa Cebu Lions Council, no? Cebu President the Cebu Council of Lions Club, no? Si Gigi Oles, no? Mayong hapon ni mo, ma'am, ang adlaw og ni Winifredo Baltonado, nga taga Tuburan ni siya, pero nanapod nanumuyo din ni sa Banawa, Cebu City. Bago lang ni nag-chat na ko si Jess Borja, o ganyang misis nga permigong maminaw na to, nga taga Moabag, Pilar, Camotes. O ganyang misis ko no, na ako no sa Agsungot, Cebu City. Kumusta? Kumusta na ba si Mino Gabisay, ang dapita sa Cebu City, no? Da sa bunbun ba ng inyo, men? Si Maricel Luminding, Precious Me, Reasonably, ang nga taga Jukebox, Queensland, Manorne sila, no? Daruroy magiging to ni Engineer Rudy Bagares. O yung mama ko no, nga pirming maminaw yun sa atong programa din sa DYHP RMN, Mama TC Recaport. Mga Recaport family dia sa Negros Oriental, no? Sa silingan nila ni Nicar Navarro Basiluti, diya dapita sa Negros. O siya Yam, taga siya yan sa Buanga del Norte. Musta naman daya si Undo si Michelle Go ug labi na gayud kang Ariel Dingdong Pasagdan, na
Okay? Yung mga Nabaskis family diya sa Perilos Karkar, yung mga taga Janro Construction Supply, no? Si Rolando Libor, Giseline Narbasa, Christy Di Parini, Belinda Albiso, ug si Rowela Kabkaban, no? Basin og taga diha ning sender na to kay South of Cebu man. So ako lang yung paningkamutan ni imong problema Nald nga akong matubag, no? May tungod ni sa iyang asawa, no, nga 40 ng edad, no? Unang pangutana, 5 na katuig mi nga nagbuwag sa akong asawa kay na narbaho siya isip OFW sa laing nasod. Mausab ba di ay ang baho o odor sa kinatawo sa babae kung magkaedad na og 40? Daghang mga posibilidad Nald, no? Kay namatay gitawag og mga vaginal infection, no? Na vaginitis kung tawagon na mo na sa abong kaya. Ang hinungdan ani na ay mga bacterial presence, nga unhygienic practice. Unya, we will have to roll out mga sexually transmitted problem o diseases, no? Mga fungal infection, so na may tabo na siya posible, no? So, ito ay mga kasagaran ng mga sakit, mga herpes simplex, mga mga sexually transmitted, syphilis, gonorrhea, wala. I-roll out na nato siya, no? Nya, plus the fact nga, ang imong misis is already 40, although ang atong menopausal age, balik-balik ito din sa itong programa, is late 40s and early 50s with the main age of 52, posible rin magkausap na sad ang iyang production sa mga hormones like estrogen and progesterone, dili nigol pareha sa katong mga 20 pa siya o bago pa siyang nadalaga, no? So ang imong pangutan na posible ba akong tubaga na posible, no? Wa ko mag-ingon nga nagduwa og laing team imong asawa dito sa laing nasod, pero posible nga nagka-infection ni siya sa iyang internal sex organ, no? Kaduhang pangutana, paggamit sa nako niya medyo luag na. Di ba gyud natungod kay kadugay na nga wala mi kontak matud sa akong amigo. Murag mabalik unta sa pagka-virgin. Ako ang daghan na bubog anak, no? Pero magkaedad ba god part of magkaedad mo babae nga medyo di na gyud pareha sa una nga hugot pa og angay kung so gitara pa maingon to kumigo medyo bugoy-bugoy nga hugot pag angay bay kani magong gitara god usahay na hugot na luag og angay. So the same is true with ingon ani nga mga sexual concerns, no? So moingon ko nga kanang baguhan na po tingali ka. Dugay na mamuhay kontak, no? So, makachance ko ang imong asawa medyo lahi na gud sa una og nilihukan, no? Makaibalo yata ng mga ingon ana nga na laing sexual partner. I cannot easily roll this out, no? Pero depende na po sa personality sa imong misis kung dili ba po siya yung dali kayo ma-attract sa lain nga mga sex partners, no? Pero balikon ako, as we grow older, magka-usab na gyud ang atong sexual activities, no? According to Johnson & Johnson, among nibalaan sa klase, namang gyud na stage sa sexual act, no? Primero, na kay appetite. Kinalang na kay appetite. Kay kung wa kay appetite, ito, pag lami, no? Kinalang na kay ma-excited ka. Hantod mo reach ka og orgasm or climax, balik to the previous resting stage ng resolution. Tumaw na ang cycle, no? So, moingon ko nga, maybe you can use some additional lubricants if you want to enjoy it more, no? Pero di naging parehagod sa younger age, no? Sunod nga concern, dili malikayan nga mahugawan ang akong unahuna, nga basin may laing lalaki nga gigamit ang akong asawa sa laing nasod. Posible ka ingon ako, posible. Pero depende man na sa imong personality sa imong misis. Mailan man nato ang inunta nilihukan, sinultihan sa usa ka babae nga medyo mahilig muduwa og laing team, no? O naagyog kay trust sa imong asawa, bisan pa man og dugay mong nagkalagyo, wad-an na lang na si mong unahuna kung wag gyud kay basihan nga mao na ang iyang gibuhat dito sa laing nasod kay mahog ka nagparanoid, no? So what do I mean by paranoid? Meaning magduda ka bisag walay basihan. Pag na kay basihan, na ba kay makitaan dihang saka ang nga post or whatever nga
mo confirm nga na siya ka date dito, that's another imong concern, no? Pero guwa gyud, nara siya siyang trabaho, siya laing ka date kung mag-off duty siya, inwad anal na si mong unahuna kay ikaw may mag-antos ni anak, ha? Sige gunahuna nga way basihan. Sunod nga concern, unsa may akong buhaton ani niya kay nabala ka sa basiya nga kung tinuod man ang akong pagduda, basin kung matakdan sab ko. Pwede ba nako siyang ipa-check up? Pero basin malain sab siya, unsa kay akong buhaton? Pwede kamong duha magpa-check up. Inalang nga darling, nagkaanam na matong edad, magpa-laboratory check up lang ta. Ayaw lang mo ginong iksiyara. Ay para di po siya ma-offended. Kitang duha magpa-check up darling, kay mura di na para sa una nga sweet kay ta, lahi naman karon, ha? So, sa akong balikon, wala kay prueba nga nasa laing ka-date dito, pinaagi ng mga chat, mga post sa Facebook or whatever other gadgets nga makuha mo, wabay mga butang diha nga imong makitaan nga magduda ka, wala na lang si mong nahuna. Pero naakay madetectan nga makapa-enhance sa imong pagduda, mo na kung giingon ako pwede mong duha mo adto sa laboratory, kamong duha magpa-check up. Bahala na kung sa imong alibay, kamong duha nga para ma-confirm kung naaba siya ay mga infection, no? Posible man siya nasa fungal infection, nald, or kanang dili sexually transmitted ba nga uban nga kuan daghang ng mga yeast infection, no? Posible na. Okay? So, takasabot ka sa kong explicar ni Moral diya sa south of Cebu. Kumusta na ba si LP Alpanti diya sa Miglanilla, si Nestor o Glinda Pasaylo. Kumusta na mga tong mga tao diya sa mga silingan diya sa Kantawan, ha? Musta? Mamuhi diya manok, baboy, kanding, maayo pagkabuhi kay kung di siya mabuhi-buhi, kung siya tayo lingaw. Pero siguraduhang di ka makahasol sa imong silingan. Kung makahasol, din di close. Ang itaglaing lugar nga dili makahasol. Alright, so inaot nakay nakutlo naldog nga to sa libuan millions nga naminaw din sa programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, with Attorney Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Andam gimig tagana. Thank you very much. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman, daghang salamat o maayong adlaw.